nakasapot, nakamaskara, dunay bitbit nga mga placards, samtang singgit ang ilang mga panawagan. Kini ang mga eksena sulod sa University of the Philippines Cebu kaganihang udto adlaw Martes, Desyembre 16, atul sa Oblation Run nga gisalmutan sa 50 ka mga laking miyembro sa Alpha Phi Omega o Apo Fraternity. Ang Oblation Run o Ritual Dance of the Brave usa ka symbolic tradition sa Apo Fraternity nga ipahigayon sa tibuok UP system aron mapalanog ang ilang panawagan ngadto sa kagamhanan. 5 ka tuig nga nadelatar sa UP Cebu ang maong kalihukan human kini uwahing gipahigayon niadtong 2019. Ug karong tuiga, bitbit nila ang mga panawagan batok sa nagkadayang korupsyon nga nasinati sa atong nasud. Nakasuwat sa ilang placards ang pagpangayo og transparency ug ingon man accountability sa mga nalambigit sa anomalya sa flood control projects. Lakip sab sa ilang singgit ang environmental justice. Gani ila sang gipahimugatan ang importansya sa libre ug kalidad nga edukasyon. Ilang gituyok ang UP Cebu grounds ug mihatag og buwak sa mga babay nga nananaw sa kalihukan. May pwesto sila atubangan sa admin building ug dayong porma sama sa UP Oblation statue. 1977, nagsugod ni Oblation and actually is a tradition from then on, a sign of protest na kailangan pagidumi maghubo para minimo madunggan. May they take it not as an event or a mockery but an advocacy because there is a reason behind and there is concerns that we are raising for them to hear and know the voices nga naghilom-hilom. Murag dapat natingita mo lihok kay murag sobra na. Para namo ha. Ang managhigala nga silang Ren ug Sam, matud pa kanunay nga mutan-aw sa Oblation Run sa mga milabayng tuig. Asoy pa nila nga dako kining tabang alang sa pagtingog ug pagbarog alang sa katawhan batok sa mga kakulian sa nasud. Majority of the Filipinos right now actually would like to say something but cannot because I think they're busy surviving, thriving. I think them standing up for a lot of us actually is a very good thing for us because people will be heard. We've been coming here for the last few years. I think nagrest sila for a couple of years, but it's so good to see them again fighting for what's right and what's good for our country. It's all about corruption and being against it, and I love how that they are echoing what the people are actually saying or feeling. The inclusivity that I am not a woman but I still got them. I think it's the society moving forward and opening up to inclusion, and that's I think the progress that I appreciated today. Ang mga tinun-an sa maong universidad, misaysay sa kamahinungdanon niini, ilabi na lakip sab sa ilang panawagan ang academic freedom ug academic spaces. Grabe na kayo ang issue karon, especially sa korupsyon. Sa karon nga Oblation Run, dili lang ang issue sa korupsyon ug sa anomaly sa mga flood control projects ang ginadala, kundi apil pod ang atong academic freedom ug ang protection sa atong academic spaces. Given nga daghag recent nga red tagging sa atong mga student leaders, so importante para sa atoa ang whatever platform it is para magpadangat sa atong mga calls, especially sa heightened na political crisis sa atong country. It was surprising because it's my first time seeing an Oblation Run, and I think my UP experience wouldn't be complete without seeing one. It's important to also heed the calls to the government and also encourage everyone to take part of the protests against corruption, especially now that Cebu is very heavily affected with Typhoon Tino. So it is a reminder also for us to not really forget. Gani malipayon ang Chancellor sa UP Cebu, Attorney Leo Malagar, sa pakiglambigit sa mga tinun-an mahitungod sa kahimtang sa atong katilingban. Actually, it's not just the Oblation Run among giganahan nga nibalik ang mga estudyantehhan karon o mga kabataan. Nakighalambigit na jud og higmatan na sila laban sa corruption, kato environmental justice, ug uban pang mga panawagan. To me, it symbolizes freedom inside the university kung unsa man ang inyong issue o kung unsa mga issue nga dapat dadon sa mga estudyante diri sa atong nasod o diri sa atong probinsya. Nagkanayon si Attorney Malagar nga nagpabiling bukas ang ilang universidad sa uban pang mga programa sama sa Oblation Run. Kini si Queenie Holigon, alang sa MyTV, Cebu.